Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa nga alang sa masakiton o sa may kabilinggan sa lawas, hatod kaninyo sa Paulines o ABS-CBN. Sa atubangan sa talahurong Arsobispo Jose Palma, gilusad nitong Hunyo 3, 2015 ang apostolado sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa Divine Mercy, sumala sa pamahayag ni Jesus mismo ngadto kang Santa Faustina, pinaagi sa Ministerio sa Telebisyon. Ang Paulines o Divine Mercy Communities ubos sa pag-aliman ni Sir Julius Pulo Yapoy ug sa espirituhanong pagiya ni Monsignor Trinidad Silva Jr. milagdag kasabutan sa pagtinabangay sa televised healing mass alang sa mga debotos sa Divine Mercy ug sa mga masakiton. Isibya matag Domingo sa ABS-CBN Channel 3 Cebu, alas 6 ngadto sa alas 7 sa buntag. Maampuon kaming manghinaot nga naghiniusang pag-ampo og pamalandong sud sa usa ka oras matag Domingo sa pulong sa kaluoy ug ang presensya ni Jesus sa Eucharistia mulig-on sa pagtuo sa milyon na katawhan. Sa tabang ning musunod, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Friends of FGS, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Billion Lopena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Des Macias and Children, BCG's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, BP Electrical Supply, Lito Evelyn Hadraki and family, Charlie Jonamil Garcia and family, Chanchin Lam, Joseph Espilita, Itak Iteri, Reglen's Blooming Field, Mayra Famador's Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, Healing, Jeannie Barnes, Abigail Abalos, Protarco de Goliacion, Rodolfo Raila, Ede Aya, Jaime Rosauro, Tati Sigora, Joel Taop, Lito Texon, Nathan Tamasu, Gloria Lacuenon, Tasi Abilo, Ruby Borromeo, Aida Duarte, Miriam Lapas. Pasalamat ni Attorney and Mrs. Nilo Ahat. Birthday blessings ni Paulino Clarin. Good health of body and soul, Arlinda Paras, Mrs. Chinlam, Lito Texon. Og ang tanang pilgrims ning Santos nga Misa, ug silang miapil. Pahuling dayon, Raul Ropropio, Orlando, Rinaldo, Dalmacia, Esteban, Albina, Miguel, Filemon, Natalia, Solidad, Concesogo, Macias, mga kalag nga gihalad ni Attorney Pai, ug ang tanang mga kalag sa purgatorio. Daigang Ginoo sa iyang gawin, tungod sa buhat sa iyang kamot, daigang iyang kahalangdon, daiga sa tingog sa trumpeta, daiga sa alpa ug lira, daiga sa tambor ug lautang, kaskasi sa yawi siya. Ang mga lingganay patunuga, ang mga kampiang pagkagaya, daiga sa tingog sa trumpeta, daiga sa alpa ug lira, daiga sa tambor ug lahuta, kaskasi sa yawi, tanan nga adunay gininhawa, daiga ang Ginoo
ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. May suon malipayon kita. Nagtuong ang Ginoo na kanato. Kaya kung siya na kanato mga isuon, masama itong kahadlukan o kabalakan. Gani, kay gimahal ta niya, kung maghinulsulot sa mga sala, pasayloon ta sa itong mga sala. Muning sa Santos nga Misa, karoon nga di na ito ang madawat yun, itong Ginoo sa itong kasing-kasing ba? Ano ito yung pulong, yung lawas o dugo. Mga isuon, malipayon kita, nga mudawat kaniya sa grasya. Pero maanda kita pag sa ulog ng Santos nga Misa, basulan na ito ang atong mga sala. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, din sa iyo. Kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Iyong Jesucristo, bugtong anak sa sa sala sa kalimutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, nawatan ang pagamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lang ang santos, ikaw lamang ang Ikaw lamang ang labing alam dunong Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo niya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa Magampo kita. O Amahan, agaka og panalipri ang imong katawhan, o gihatag ka namo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan. Ang pingi kami kanunay diya sa imong gugma. Pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo dias kayo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Job. Unya diha sa bagyo
Miingon ang Ginoo kang Job. Kinsa may nagtakop sa maganghaan, aron pagpugong sa dagat, sa dihang mibuhagay kini, gikan sa kahiladman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat, pinaagi sa mga panganod, o giputos ko kini sa kangit-ngit. Gibutangan kog utlanan ang dagat, o gialihan ko kini, o gitrangkahan ang mga ganghaan. Giingnan ko kini, dinhi karagayod kutob, anhira kutob ang dagko mong balod, ang pulong sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, kayang iyang gugma walay katapusan. Sila nga nagalawig sa kadagatan, diha sa mga sakayan nga nagapatigayod, diha sa kalauran sila nakakita sa mga buhat, sa Ginoo sa iyang mga katingalahan, diha sa kahiladman. Nagpakitabang sila sa Ginoo diha sa ilang kalisdanan, sa ilang katalagman giluwas niya sila. Gipahilom niya ang mga unos ngadto sa usa ka mahinay nga huyuhoy, ug ang mga balod sa kadagatan iyang gilinaw. Nalipay sila nga sila kilinaw, ug gidala sila niya ngadto sa gipangandoy nilang dunggoanan. Papasalamata sila sa Ginoo tungod sa iyang kaayo, ug sa iyang katingalahang mga buhat ngadto sa mga anak sa katawhan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo. Kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan. Ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tao, aron ang mga buhi, dili na magkinabuhi, alang sa ilang kaugalingon. Kundili, kaniya nga namatay, o gibanhaw tungod kanila. Busa sukad karon, dili na kami maghukom kang bisan kinsa, pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan. Apan karon dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsang nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug miabot na ang bag-o. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa pagagabi ni adtong adlaw, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinunan. Manabuk kita sa lanaw. Busog gibiyaan nila ang panon sa katawhan o ang mga tinunan misakay-sakayan nga gisakyan ni Jesus. Ug siya gidala nila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang kusog nga hangin ug gisabwan ang sakayan sa balod ug hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Panatulog si Jesus nga nag-unlan dito sa dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinunan nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka babalaka nga hapit naman kita malunod. Ibangon si Jesus o iyang ipahunong ang hangin o ang mga balod iyang giingnan, hunong o hunong ang hangin o ibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, anong nalisang man kamo? Wala ba kamo'y pagsalig? Apan nalisang sila, ug napagaton anay, kinsa man kining tawhana, bisan gani ang hangin ug mga balod, mutuman man kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So before anything else, ato ang igreet ato ang mga amahan og Happy Father's Day karon. Mga papa, mga tatay, mga daddy, mga ama, whatever. Ato sa nangiampo nga atong mga amahan ta panalanginan sa Ginoo and become good fathers. Doon ang istorya bahin sa amahan og anak. Usa kadlaw ni ana ang usa ka man iyang gisuri ang iyang anak nga gamay kaayo nga gisakay og stroller ano ang idot-duot bitaw diya sa plaza. Mientras siya nagduot ni ini ang bata sige mo sa hilak siya git yun kanang nagtantrum sa ang bata. Siyang nagduot ni din, sige sa ingon nga, dong, hilom lang dong, kalma lang dong, okay ra dong, hinay lang dong. Dahil babae nga, nakadungog niya, wala makaantos ni Duol ba? So, biliban akong amahanan ni mo, no? Medyo ka ikang mapakalma sa imong anak, no? Ka swabe, pagkakalma ni mo sa magsulti ni sa anak. Nga pahilumon ba? Ang babae, ni Duol na yun sa bata. Dong, unsa may problema ni mo, dong? Ningon ang mahan, dili na siya dong, babae man na siya, dayan na siya, ako'y dong. Ako'y nagsulti sa gugulingon, kalma lang, kay sama na kayo na kalma lang. Hilom lang. Ako'y taon, nakinahanglan ko para makalahutay ko nining pagdani bataa. Mangisuon, sa panaw sa kinabuhi ba? Panaw sa kinabuhi. Naagi na mga pagsulay. Unang muampo kita, kagaantas Ginoo ligong pagtuo aron kita makalahutay. Ato ng pagladungan ng Ebanghelyo karong adlaw, di ba, no? Ang mga apostol na kaya sila sa sakayan uban sa Ginoo, ang Ginoo natuog lang, pero ni bagyo man, ni unos man, hapis na malunod, natarantar ang mga disipulo ni Kristo, gipukaw nila si Kristo, sa Kristo na higmatasad, murag isapot o gamay. No?
Lingon siya, nganong nahadlok man mo? Kawa ninyo pagtuo o pagsalig. Pero diha, gipakalma niya ang kinayahan ng hunong. Nakalma, o sila sa nakalma. Mga isuon, sa kabutang lang, no? We should not be afraid if we have faith in God. Pero pagtuo siya sa Ginoo. Kini pagtuo mga isuon, ibaw kita, gasa kini sa Diyos ba nga, gamhanan ka iba, makaayo na sa itong mga sakit. Kining pagtuo, di lang, mga doon na ni kaligon nga maka-move mountains. Kung ito pagtuo, ligon ta eh. Ligon ta. Ako, I am inclined to believe, mutuo ko nini nga, kita mga Pilipino, idungog nga murag, mga tao kita nga, one of the happiest people in the world. Survey niya, di lang kay happy murag, ligon kay taba. Ang basihan nila maong kini, nga, bisag kitang mga Pilipino, ang Pilipinas sa kaaging mga katalagman, ang kakabos, na tanan, nasa kawadon, pero doon na tayo sikrito. Kita mga Pilipinos, matuhuon sa Diyos. We believe in the Lord. Muna nga, bisag unsay problema, somehow we survive. Kaya ta. Dako kay kalainan mga igsuon ba? Ang tao nga dunay pagtuo o way pagtuo. O kay kalainan. Kung palitan ato ang problema sangko na sa langit, ang katong tao nga way pagtuo mga igsuon, matumbar gyud. O surrender. Ganun hibaw ganyan ta, kung tayo pagtuo, murag di na mada, maghigom nga ding uban ganyan. Ang kayo sa tao nga pagtuo, kung sangko na ganyan sa langit ang problema, muluhod man ta. Muluhod ta, ug moampo. Ug makabot ato ang langit. Kaya ato magamit ang gahom sa Dios. Ingon ni ana, mga igsoon. Kini bitang katalagman ba, kini mga pagsulay, kini itawag to tragedies kinabuhi ba. Kini kung muigo nato nino personally, lisod biya ni siya. Kung kita na himatyan sa manihal na itong kinabuhi, sa manihal na itong kinabuhi, kita na masakit, inuntas doktor na kay cancer. Kung nato ang negosyo o bangkaro, unsa man, kini pagsulaya ba? Sus, pagkapangutan natin sa Ginoo katuloy, ngano man, why? No. Kung muigo na ginato, ba? Gani, nung lugar, ito sa mga tatakluban, katong storm surge, nga pila ka bribo ka mga tao, nga matay pamilya, nga pastilan, nga matay ang tragedy. Nga tabon lang ito. Grabe juga ayo. Pero dungog daw ito yun, ang mga pag-ampo, ang mga pagmahay sa mga tao, na nag-ingon, asa mang Ginoo. Natulog ba di ang Ginoo? Asa mang Ginoo? Ganun gitugutan man yan eh. Asa mang Ginoo? Yung katong inungdo mo, katong ni Anay Santo Papa, dito sa Manila, katong meeting of families, dihay bata, na 12 anyos, yung katong bata, kuanto siya ka ng street child before ba? Niya unsa ni tabo. Doon siya pangutana sa Santo Papa. Ningutana niya po pa niya. Ngano man nga gitugutan mas Ginoo nga kay mga bata pantuson nga gamiton sa binuang kay baliwala dias katilingban ngano man wa man yung mga bata, wa man yung mga sa minsan sa sultis sila naghilak siya. Gano'n. Asa man Ginoo. Ibaw ka sa tupapa, murag natukan o kadiyot, murag wa, katubag ba. Pero sa iyan ang pagsuway og tubag,
pulong pa niya nga, ayaw wag tanga, yun ang inyong paglaong. Kaya bisang gani, kaya ang Ginoo bisag, para na tumulog natug. Basta na ang Ginoo bisag matug siya, naakas may kamot. Bisag matug pa siya. O, puso Papa, ay wag tangag pagtuo. Tinuod, muhilak ta, o maitang muhilak, lipas sa kapaitan, katalagman ito na tangtaman. Pero, puong pa niya, puno na asad, na mismo gani ang Ginoo, nihilak siya sa kamatay ni Lazaro, ng iyang amigo. Uban ni Marta o ni Maria, nidagmuingoy siya. Nihilak siya, pakitan niya itong batang na namatay, na bugtong anak sa byuda. Nihilak siya. It's all right. Kung niya. Kay, yun kay sultis na ba? Kay kinigong paghilak ba? No? Paghilak. Siya itong kasubunan, kaguol. Mo, banlas man mo hugas siya ito ang mga mata. Ug paghugas niya sa itong mga mata, tingali itong mata, makita na og klaro sa kamubuton sa Ginoo. Pero siya, sige. Pabutan ang Ginoo, why ngano Ginoo ngano kini. Uban sa gitawag na to murag dagkalagot ba. No? Hilaki ang Ginoo. Hilaki, imo kasakit. No? Unya pabutan ang Ginoo ngano ngini ibuhat nimo. Tell the Lord. Kay kana, mayo kana. Kay bisag kung imo nang buhaton, kana gihapon pag-ampo gihapon na. Kana gihapon nagdagipon nagpagtuo nimo ngadto sa Ginoo. Na ang pagtuo gihapon ni ana. Even the crying, even the complain nato sa Ginoo, even sa tuang gito pagmahay sa Ginoo, basta isulti nimo sa Ginoo, kana nagdaka nagpagtuo, nga doon ka pagtuo sa Ginoo. Kay mga igsuon, naminaw nini. Maigo na ganito itong problema sa kinabuhi. Di na tayo mangutang na unsa kada kong problema. Ang ato ang pangutan-on unsa kada ko na itong pagtuo o paglaom sa Diyos. Anhan na deta. O problema, wala tayo kontrol, pero unsa kada ko itong pagtuo paglaom sa Diyos. Yun mo ni Job, no? Nagkatong pinanggang sa Ginoo kay nanghambos Ginoo ito siyawa nga taon ni Subo kabuutan ng ang anak nako kabuutan ka maayong tao gisuyaan si Job sa yawa ba ningon ang yawa oy kun kining kintahan na maayo ni sa kay giblisingan mo no sige nimo bitaga amin tanan niyang mga grasya kuan na yung Ginoo suyi gipasuya niya ang pagtuo ni Job sa Ginoo ni ba mo ta sura ni no gikuha, magtikilis sa yawa. Apit ang mga kabtangan ni Job. Nga minahas kinabuhi niya, nangamatay. Siya, naglibog na siya. Ngunit siya yung sa. Una mo na siya, why, ngano, kini. Rubizan pa sa tumang kalibog niya. Usal kabutang nga, wag yun di isurrender mo. Ang iyang pagsali o pagtuo sa Ginoo. Wala siya kasabot. Pero na ang pagtuo, pagsali diha sa Ginoo. Muna hibaw ta nga ang story ni Job, ang ending was a happy ending. Tungod kay nipadayon sa pagsalig sa Ginoo, nadawat niya ang tanang blessing. Ug labaw pa sa panalangin. Kaya ang tao masaligon sa Dios mga igsoon. Kadawat sa panalangin sa Dios beyond your imagination. Beyond your kaya importante yun sa pagtuo sa itong kinabuhi. Pag-importante yun. You know, bitaw nga, ang atong yun ba, na everyday we pray for the Lord for the gift of faith. Gasa mga unis Ginoo, God. Muna ito mga niyong gasa, we pray. Nga pulong sa Diyos itong madungog, atong ibutas itong kasing-kasing, harong nga kini, nga itawag ito, maligo itong pagtuo nga ito kaniya. Unya, niya, unta kita yun ba? Kita unta yun ba? Ato ang tatagaag importansya yun. Ang pagtuo, nagipatighog nato, gigas ng mga ginikanan. Doon natin mga ginikanan ni taon, ang ilahang pagtuo sa Diyos,
pagsimba, pagtuman, dig-on kaayo. Mga isuon, kita nahimugso ta sa balay nga Kristiyano sa matuhoon. Kanang pagtuo itong nadawat, yun ba? Unta gina ato ginang ampingan. Kanang mga shared faith experience sa itong ginikanan, sa itong minahal sa kinabuhi. Ba? Di na baliwala. Karon Father's Day maron. Father's Day maron. Kining amahan na to ba? Ang kita magpasalamat nila. Kay kung wa sila wata, we owe them our lives, di ba? Pero labaw, di ba ka mga igsoon? Kini ito mga amahan ba? Kitagaan na sa Ginoo ka o grasya ba? Nga di can also be, mahimo sila sad, nga sila mahimo yung instrumento sa Ginoo nga mohatag nato og lig-o nga pagtuo sa Dios. Ako siguro kung dili lang ni akong eksperyensya. I have heard these experiences kabarang mga pare o mga tao ba. Ngano silang napare, ngano silang na duol sa Ginoo. Ang istorya mo gini because ang ilang pamilya nga duol sa Ginoo og maapuon. Nga duol sila sa Ginoo. For my case, for example, sa akong papa, doon naman itong namatay sa papa. Pero ako, di nga mapare. Dito gina ko, bililhon ang mga gitawag itong ang debosyon sa Eucharistia, sa Misa Tanan. Kung wapak akong among amahan, nga maogi muda na mo sa simbahan. Siya yun. Nga sige manabtan sa rosaryo. Nga sige mo Bible share diha sa namo. Siya. Siguro ko ni ini gyud. Kung kini ato mga amahan na gyud, ha? Kini mga amahan ba? Bisan tingali ko. Bisan tingali. Bisag once a month lang maogi muda silang pamilya nga to sa simbahan. O ka, ang amahan makit-an nga maglukod tubangan sa altar uban sa mga anak nga mag-ampo sa rosaryo. Kung buhaton is mga amahan, mga igsoon, ang impact nini siguro jugo. Mahatag yun sa mga amahan ang gasa sa pagtuo sa ilang mga anak. Because if I see my father kneeling down, kana importante jud kay na. Importante. Ambot usay grasya sa gatas Dios amahan nga ang ilang influence sa pamilya wa man gyud dig-on man jud kaayo. Siguro ko nga buhaton lang na iyang mahatag sa iyahang mga anak. Labaw pa sa kinabuhi kundi ang pagtuo nga mo ay greatest legacy nga ikabili niya sa mga anak nga siguro nga kining gitawag pagtuo makatabang sa mga anak sa pagpuyo sa kinabuhi whatever trials, tribulations that imong anak masagatan sa kinabuhi kay imo na siyang gitugyan, itagaan sa Ginoo nga mauban kaniya. Ug kamo mga amahan, pertigyo ninyo lig-unang instrumento ang gamiton sa Dios. Mabito mga igsoon, let's pray lig-unon kita atong kaugalingon. Ato ang yung sumteng kaugalingon nga kada adlaw ba nga atong pagtuo nga ang Ginoo nagmahal kanato, ang Ginoo nagauban jud kanato. O ka Ginoo nagauban kanato, wa ta nga kahadlukan. Tungod kay nagtuo ta sa Ginoo. Jesus, I believe. Jesus, I believe. Jesus, I believe. I believe in you. I believe in you. Jesus, I believe. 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 I believe in you. Ngalan sa Espiritu Santo. Nagatuwa ko sa Dios
amahan magagagahom sa tanan, pagbuhat sa langit o sa yuta. Yesu Kristo yung anak kabugtong Ginoo nato. Kamanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Yan anak ni Maria nga Birhen. Kisagay sa sugo ni Poncio Pilato. Ito sa krus na matay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw. Misa ka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Kaya dito mabalik siya, o pagkong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Bisan ang hangin o ang dagat, may patuo sa anak sa Dios. Tungod ini kita usab, masaligo mag-ampo alang sa gubot na kalibutan. Mayroon kita, Ginoo, himua kami magmasinugtanon. Alang sa simbahan, ang sakaya ni San Pedro, nga sa walay hunong gitayog o gibagyo ni ining mabalisang panahon, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga taong naghupot og mga buhatang pampubliko, arong pagtabang pagdumala sa kagamhanang nasyonal o lokal, magampo kita sa Ginoo. Alang kanilang nanarbaho sa barko ug sa kadagatan, ug alang usab sa ilang mga banay, nga nagpaabot kanila, magampo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang sakop sa atong katilingban, nga wala dinhi niining kasaulugan karon, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga kalag nga atong gipahinungdan niining santos nga misa, magampo kita sa Ginoo. Amahan imo kaming gibag-o diya ni Kristo, dungga in taon ang imo mga anak, na nangita sa imong pagluwas nga gahom, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Isol mag-ampo kita, kini ato ang sakripisyo dawaton sa itong mahang magagahong sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga tao, alang sa pag-himay sa ngalan, ug alang sa kasalanan sa Pilipinas Santo sa simbahan. O Ginoo, dawatan mo mga halal, kining sakripisyo sa kadai, maghinlo unta kanamo sa unahuna ug sa kasing-kasing, o maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kaya mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahon sa tanan, ang ayog matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kadunay og sa tanang dapit. Kay nakita namo sa imong walay kinutubang gahom, diya sa imong pagis pagpagluwas, miyani ikaw aron pagluwas ka namo, pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan mao imong ipagbuot, nga maluwas kami pinagi sa usa nga asama ka namo. Gisadikway sa tao ang paghigala kanimo, apan ang tao mismo mo'y nag-uli nini ka namo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ubusa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awi. Santos, gari ka o Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa, aron mahimong kinialang ka namo, nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan, ipasalamat kanimo bipikas sumihatag iningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga kong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Pasalamat kanino pag-usabog midahi. Mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini, Panginoon ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao,
aron mga salama pa sa ilo. Buhata kini, aron paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon pagkabanahon ni Yesu Kristo, nagahalag kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himo kaming nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Inunumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, imong nga mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo ug sa tanang mga pare. Hinuliyo usab mga igsuong nga matay. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nga matay diha sa imong kaluoy. Dala sila sa pagsudong sa imong naong. Kaluoy kami tanan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug tanang mga santos na nakatuman sa imong kibubuton latas sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ubang kaniya, diha kaniya. Gihatangan ha kanimo magkagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa atong amahan, atong gamiton ng mga pulong gitudo sa atong manunubos. Kami luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Di mo man ang hinahian,
Kristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa ang mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kibabuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaag kaninyo. Pakita to panag-inig suunay. Yes, Kining sa Dios sa gawag tang salas kalibutan bulang kito gidapit sa bangkete sa Ginoo. Unya ka mo kalawan. Pamulong lang. Lawas na Kristo wag ampingin ako sa kinabuhi nga dayon. Ang dugo ni Kristo mag-ampingin ako sa kinabuhi nga dayon. Magampo kita. O Ginoo, nagahatag ikaw kanamo sa lawas o dugo sa imong anak. Aron pagbago sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duha ang kaluwasan. O dada kami nga na sa kinabuhing walay katapusan.
nga among gisaulog ning Eucharistia, pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alang sa mga igsoon itong mga masakiton. Let us pray for each other. Langit nung Amahan, idawat si mong anak ang kasakit at kamatayon sa krus, o itudlo ang birtud sa pailog, diya sa kasakitan, dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinawat ang nag-antos tungod sa kasakit o balatian. Magkaamgo, nga gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, may usa kasakit ni Kristo, alang sa karosan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato pasalamat, nagsuon sa ato ang choir, the Sons of Mary. Thank you very much. Ang atong mga pilgrims and daughters of Mary Immaculate Santo Rosario, ang Crusaders of the Most Holy Face of Jesus, Sambag Orhilio and Basak, Mandawi, God the Father of all mankind, 51 Banilad Green Village, pantanan nga may apel ng natong Santos nga misa, dahil pa ang atong maigsuon karon nga nagtambungan diha sa misa sa inyong panimalay pinagis telebisyon. Nagasalamat kay ninyo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ang Diyos magagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dahil niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamatan ta ang Ginoo. Prayer is the key to heaven, but faith unlocks the door. Words are so easily spoken. A prayer without faith is like a boat without an oar. Have faith when you speak to the Master. That's all He asks you for. Yes, prayer is the key to heaven, but faith unlocks the door. Have faith when you speak to the Master. That's all He asks you for. Yes, prayer is the key to heaven, but faith unlocks the door. Yes, prayer is the key to heaven, but faith